Aligon ang Diyos ining matahom usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaninyong tanan ako mahinumang igsuon sa Ginoo ug mga higala. Ani na sa Panginoon ubos nga igsuon ang alagad sa Dios ang magoli ug ano na sab kita niining matahom nga adlaw aron sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Praise God. Ug ang ato karon nga pagatun-an mga igsuon kundi sa Ginoo ug mga higala. Kini ang sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Korinto sa 1 Korinto kapitulo 15 versikulo 42 paingon sa 58. Naguluhan kini maigsuon ang pagkabanhaw sa mga patay. Mabasa usab kini maigsuon sa sulat ni Apostol Pablo sa taga Tesalonica sa 1 Tesalonica 4:13 paingon sa 18. Praise God. Akong pagbabasahon maigsuon 1 Korinto 15 versikulo 42 paingon sa 58. Maingon man usab ni ana ang pagkabanhaw sa mga patay. Ang lawas nga igatisok madunot ra, apan ang lawas nga unya pagabanhawon dili madunot. Kini igatisok sa kaulawan, apan kini pagabanhawon unya diya sa kadungganan. Kini igatisok nga mahuyang, apan kini pagabanhawon unya nga makagagahom. Kini igatisok ingon nga lawas nun, apan kini pagabanhawon ingon nga lawas nga espirituhanon. Kung aduna may lawas nga lawas nun, aduna usab ing lawas nga espirituhanon. Sa ingon niini, ang kasulatan nagaingon, ang unang tawo nga si Adan nahimong binuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan nahimong espiritu nga maghatag og kinabuhi. Apan ang nauna dili mao ang espirituhanon, kundi ang lawas nun, ug unya ang espirituhanon. Ang naunang tawo gikan sa yuta, hinimog-abog, ang ikaduhang tawo gikan sa langit. Ang mga hinimog-abog samang kinaiya niadtong unang gihimo gikan sa abog, ug ang mga langitnon samang kinaiya niadtong gikan sa langit. Maingon ni kita, nagasulob sa dagway sa tawo nga hinimog-abog, kita usab managsulob unya sa dagway niya nga gikan sa langit. Isulti ko kaninyo mga igsoon nga ang unod ug dugo dili makapanunod sa ginharian sa Dios, ug ang madunot ra dili makapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot ra pag-alisan unyag dili na madunot ug kining lawas nga mamatay ra pag-alisan unyag dili na mamatay. Ug sa diha nga ang lawas nga madunot ra kailisan nag dili madunot ug ang lawas nga mamatay ra kailisan nag dili mamatay, nan matuman na gyud unya ang naisulat nga nagaingon, ang kamatayon gilamoy diha sa kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong pagkamadaugon, o kamatayon, hain na ang imong ikot. Ang ikot sa kamatayon mao ang sala, ug ang gahom sa sala mao ang kasuguan. Apan salamat sa Dios nga mao ang naghatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa hinigugma ko nga igsuon, kinahanglan magpakalig-on kamo dili matarog sa kanunay, magmadagayaon sa buluhaton sa Ginoo. Sa nasaran ninyo nga diya sa Ginoo, ang inyong pagpangabudlay dili makawang. Sa 1 Tesalonica kapitulo 4 versikulo 13 paingon sa 18. Apan dili among tinguha mga igsuon nga kamo dili mahibalo mahitungod kanila nga mga nangamatay, aron dili kamo managsubo ingon sa uban nga walay paglaom. Kay maingon nga kita nagatuo man si Kristo namatay ug nabanhaw, maingon usab sila nga nangamatay pagadad-on daw niya sa Dios pinaagi kang Hesus uban kaniya. Kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi nga magapabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna kanila nga mga nangamatay. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan sa singgit, sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon. Ug kita nga magabuhi pa nga mahag-ilin pagasakgahon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon niini
kita magpakiguban na sa Ginoo sa tanang panahon. Busa paglipayay kamo ang usag-usap pinaagi ni pulong. Praise God, dalagon ng Diyos may iso sa iyang mga pulong. Dini may isoon sa atong gibasa may isoon. Sulat ni Apostol Pablo sa taga Korinto kapitulo 15, 1 Korinto 15 versikulo 42 hanggang 58. Ang tudlo may igsoon may tungod sa pagkabanhaw. Hallelujah. Akong pagbasahon pagbalik may igsoon 1 Korinto 15 versikulo 42. Mayngon man usab niya na ang pagkabanhaw sa mga patay. Ang lawas nga igatisok madunot ra, apan ang lawas nga unya pagkabanhaw dili madunot. Praise God. So di na may igsoon isulti ni Apostol Pablo nga kining lawas may igsoon mayngon man usab niya na ang pagkabanhaw sa mga patay nga mato pa may igsoon ang lawas nga igatisok madunot ra. So kini ang lawas may igsoon nga igatisok o igalubong sa diha nga ang lawas sa tao nga namatay may igsoon igalubong ang lawas unya pagabanhawon dili madunot. Moro sa may igsoon nga kining lawas may igsoon nga igalubong mato pa nga igatisok nga madunot ra. Tungod kay ang lawas may igsoon sa mamatay madunot man may igsoon o madugta apan mato pa may igsoon apan ang lawas nga unya pagabanhawon dili madunot. So panahon sa pagkabanhaw may igsoon tungod kay pagabanhawon man may igsoon ang tao sa pag-abot na unya may igsoon sa pagbalik sa Dios, pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Mato pa may igsoon sa versikulo 52 sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtihog na sa katapusan trompeta kaya ang trompeta pagkapatunggon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. So mao kini may igsoon nga pag-abot unya may igsoon sa atong Ginoong Hesukristo sa diha nga mobalik na siya may igsoon diin sa kalibutan aron sa pagluwas sa iyang mga katawhan, sa iyang mga tinubos, sa iyang mga pinili. Kitang tanan mga Kristohanon, kita nga mao ang iyang iglesia, kita nga mga tinawag o pinili sa Dios. Mato pa may igsoon sa kalit sa usa ka pagpamilok no sa bersikulo 52 inigtingog sa katapusan trompeta kay ang trompeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot ug kita mga usab. So dinhi may igsoon gi klaro nga sa diha nga sa pagbalik sa Dios may igsoon sa usa lang kapag pamilok may igsoon ang mga nangamatay may igsoon pagabanhawon sila may igsoon ug mato pa nga diin nga ang ilang lawas may igsoon nga nadunot ilisan may igsoon sa Dios ug dili na madunot may igsoon pagabanhawon sila may igsoon. Hallelujah. Nga dili na mao kato ang lawas may igsoon kay ang unang lawas may igsoon nadunot naman adunay puli o ilis may igsoon ihatag sa Dios nga lawas may igsoon nga langit ng lawas sa mga nangamatay nga paggabanhawon unya may igsoon. Hallelujah. Padayon ta may igsoon bersikulo 43 1 Korinto 15 bersikulo 43 kini igatisok sa kaulawan apan kini paggabanhawon unya diha sa kadungkanan
kini igatisok sa mahuyang apan kini pagabanhaw unya nga makagagahom. So mo kini migsoon ang lawas sa tao, kini atong lawas migsoon mato pa igatisok igalubong kini migsoon sa diha nga mamatay kini nga bisan maison mato pa kini igatisok sa kaulawan. So sa walay dungog no, bisan man ka maison dili dungganan ang ato nga pagkatao o mamatay kita maison nga dili kayo maison inila no, pabus man kita maison o unsa man maison kita ka ubos no nga pagkatao. Mato pa maison, hallelujah, kung anak kita sa Dios maison, anak kita sa Dios, kauban kita sa iyang mga pinili mo linawas iyang mga katawhan, pagabanahon unya diha sa kadungganan. So pagabanahon kita maison diha maison sa mahimayaon nga pagkabanhaw. Praise God, hallelujah. Mato pa kini igatisok nga mahuyang apan kini pagabanahon unya nga makagagahom. Mato pa kini maison igatisok nga mahuyang. So anaa sa ubos kaayo no, kung magisgot maison sa mahuyang maison usa ka diha sa natural nga ubos nga kahimtang. Umato pa kini pagabanhawon unya nga makagagahom apan sa pagabanhaw na maigsoon, hallelujah, ang ubos ug kahimtang maigsoon o natural nga tao maigsoon, hallelujah, diha no unya sa pagabanhaw maigsoon mato pa ana-ana sa pagkamakagagahom, hallelujah. So ana-ana sa adunay gahom no. Bersikulo 44, kini igatisok ingon nga lawas noon. So kini ang atong lawas maison igalubong igatisok nga lawas nga material no, lawas nan apan kini pagabanhaw ningon nga lawas nga espirituhanon. So kini usab apan kini maigsoon paghuman kini maigsoon sa iyang pagkabanhaw unya sa diya nga paghatagan na sa Dios o bag-ong kinabuhi. Mao man kana maigsoon ang pagkabanhaw no, ang pagkabuhi pag-usab sa tao maigsoon, hallelujah, gikan sa kamatayon. Kini igatisok ingon nga lawas mo. So ang tao maigsoon nga lawas nun, so naa sa physical nga bahin o material, lawas nun maigsoon nga atong makita karon. Pagkahuman maigsoon kini igalubong kini pagabanhaw ingon nga lawas nga espirituhanon. So sa paghatag na sa Dios maigsoon o bag-ong lawas ni ini maigsoon, bag-ong kinabuhi, kini binanhaw maigsoon nga ana-ana sa kahimtang sa espirituhanon kahimtang. Kung aduna may lawas nun, mato pa kung aduna may lawas maigsoon lawas nun tawhanon, aduna usab ing lawas nga espirituhanon. So aduna say kung aduna may lawas maigsoon nga mato pa lawas nga tawhanon, aduna say lawas maigsoon nga espirituhanon. So aduna duha ka naghiskot maigsoon sa duha ka matang no, duha ka paagi, lawas nga tawhanon o lawas nun mo kana maigsoon. Ang atong lawas karon maigsoon kini atong tawhanon nga lawas nga atong makita sa physical, mao ako, mao ikaw. So lawas nun kita maigsoon, ingon nga nagkinabuhi kita maigsoon sa material nga mga butang no. Aduna may usab ing lawas nga espirituhanon. So adunay lawas maigsoon nga espirituhanon nga gikan sa Dios maigsoon nga ihatag kanato unya maigsoon sa panahon sa pagbalik sa Dios maigsoon, sa panahon sa pagkabanhaw sa nangamatay ug sa dili mga matay maigsoon mato pa
kay dili man kitang tanan ni so mga matay. Bersikulo 51. Anya karon isulti ko kini kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. So sa pagbalik sa Dios maigsoon, kauban sa pagpamanhaw sa mga nangamatay nga mga magtotoo, mga katawan sa Dios o mga Kristohanon, kita usab maigsoon nga mga buhi, no? Kung mahiabtan man kita maigsoon nga buhi pa nyana nga mao nga adlaw sa pagbalik sa Dios, ikaw, ako, matod pa kitang tanan nga dili pa mamatay, matod pa kitang tanan mga usab. So adunay kalit nga kausaban maigsoon kanato. Matod pa sa bersikulo 52, sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog sa katapusan trumpeta, kay ang trumpeta pagpatunggon ug ang mga patay pagabanhaw nga may lawas nga dili na madunot, ug kita mga usab. So kita usab maigsoon nga mga buhi, mga usab sama sa mga patay nga pagabanhawon maigsoon, sila gihatagan usab sa Ginoo ug lain usab nga lawas diha sa pagkabanhaw sa bag-ong lawas nga espirituhanon, dili na katong lawas nga una nga nadunot, kung dili maigsoon ang lawas ng espirituhanon gibuhat sa Dios maigsoon alang sa matag usa, no, nga pagabanhaw gihatag sa Dios sa mga binanhaw. Hallelujah. Bersikulo 45:40. Sa ingon niya ni, sa ingon niini ang kasulatan nagaingon, ang unang tao nga si Adan nahimong binuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan nahimong espiritu nga maghatag og kinabuhi. Hallelujah. Dinhi gisgutan maigsoon si Adan, no? Nga si Adan nga gihimo sa Dios sa Genesis, sa sinugdan maigsoon, si Adan gihimo giumol sa Dios gikan sa yuta. Mato pa siya nahimong buhi nga binuhat sa diya nga gihuipan siya maigsoon sa buho siyang ilong sa gininhawa sa Dios, nahimo siya maigsoon nga kalag nga may kinabuhi, no? Maong si Adan, mato pa og siya nahimong binuhat nga buhi, apan ang katapusan Adan nahimong espiritu nga maghatag og kinabuhi. Kini maigsoon nag-iskot may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang gitawag din ni maigsoon nga ang ikaduhang Adan, no? Bersikulo 46, apan ang nauna dili mao ang espirituhanon kundi lawas nun. So mo kato si Adan maigsoon, siya dili espirituhanon, siya ang lawas nun, no? Material, no, makita sa physical, siya ang giumol gikan maigsoon sa abog, no, gikan sa yuta, mao si Adan. Ug mato pa og unya ang espirituhanon, nagisrit kini maigsoon mahitungod sa unya sa atong Ginoong Hesukristo. Bersikulo 47, ang naunang tao gikan sa yuta hinimog abog, ay kaduhang tao gikan sa langit. So klaro maigsoon dinhi atong klaro nga ang naunang tao gikan sa yuta nga mao kadto si Adan, ato pa hinimog abog, umol siya maigsoon gikan sa abog sa yuta. Ang ikaduhang tao gikan sa langit. So mo kini maigsoon ang ikaduhang tao walay lain ang atong Ginoong Hesus nga natawo siya maigsoon, nagpakatao, mato pa siya ang gikan sa langit. So kato ang natawo gikan maigsoon, ang bata nga natawo nga gisamkon maigsoon, gipanganak ni Maria, kato maigsoon gilalang gikan maigsoon sa espiritu sa Dios, o siya ang Dios maigsoon. Hallelujah. Ang espiritu nga naa sulod sa mao nga bata mao ang espiritu sa Dios. Busa ang atong Ginoong Hesukristo siya maigsoon ang atong Dios o Ginoo. Hallelujah. Tungod kay ang espiritu nga naa kaniya mao ang Espiritu Santo, mao ang espiritu sa Dios, kay ang Dios espiritu. Bersikulo 48, ang mga hinimog abog samag kini iya niadtong unang hinimo gikan sa abog. So ang mga tawo maigsoon dinhi sa kalibutan sama kanato, ato pa ang mga hinimog abog
samag kiniiya dagtong unang gihimo gikan sa bug. So mo kato atong kiniiya migsuon ang atong kiniiya nga tawhanon dinhi sa kalibutan. Mao kini migsuon ang kiniiya nga atong na sunod usab sa magkang Adan. Usa nga si Adan tungod kay nakasala man siya migsuon, nahulog man sa sala ang tao nga si Adan. Kitang tanan nga katawhan migsuon ang mga tao nga natawo sa dinhi sa kalibutan nakasala usab migsuon. Mato pa kitang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Sulat ni sa Pablo sa Roma, no? Ug ang mga langit noon sa magkinaiya niadtong gikan sa langit. Ug sa diha migsuon nga mahimo na kita nga sa atong pangalagad sa Ginoo, mahimo na kita nga espirituhanon tungod sa espiritu sa Dios nga anaa kanato migsuon ang atong kinabuhi nahimo na usab nga langit noon. Ug mato pa ug ang mga langit noon sa magkinaiya niadtong gikan sa langit. So mo usab migsuon nga kung kita adunay kinaiya niadtong unang gihimo gikan sa bug kang Adan, kanhi migsuon sadya nga makasasala pa kita, nagkinabuhi kita migsuon tungod sa ilalo migsuon sa gahom sa sala, no? Diya sa daotan nga kinabuhi apan sadya nga giluwas kita migsuon sadya nga nakakaplag kita sa Ginoo. Gibago sa Dios ang atong kinabuhi, natawo kita pag-usab ato pa sa pulong sa Dios sa 1:3-5:7 gawas ng tao magpakatawo pag-usab sa tubig ug sa espiritu dili siya makakita sa ginharian sa Dios, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Kinahanglan nga matawo ka sa tubig ug sa espiritu, no? Mo nga ang tao kinahanglan gyud migsuon tao pag-usab, no? Mabag-o ang iyang kinabuhi migsuon pinaagi sa espiritu sa Dios, pinaagi siyang pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo sa diha nga motuo ang tao migsuon motuo kita o mapabautismo kita sa ngalan. Mao kana migsuon ang bautismo sa tubig, mao kana ang unang bahin sa pagpakatawo pag-usab. Kinahanglan nga matawo ka diha sa tubig migsuon sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Ug ikaduha, kinahanglan matawo ka sa espiritu sadyang makadawat ka sa Espiritu Santo gikan sa Dios migsuon sadya nga mogunsad kanimo ang balaang Espiritu Santo sa Dios. So mo kana migsuon ang kinatibuk-an sa pagkatawo pag-usab. O diha migsuon magsugod ang atong kinabuhi diha sa langit nun, sa magkinaiya niadtong gikan sa langit. So magkinabuhi na kita migsuon nga espirituhanon o langit nun. Bersikulo 49, maingon na kita nagasuloob sa dagway sa tao nga hinimog abog, kita usab managsulubon niya sa dagway niya nga gikan sa langit. So maingon na kita matupa nagsuloob sa dagway sa tao mo kini ang atong physical nga atong makita karon, kitang mga tao matupa hinimog abog, no? Sa makang Adan kita usab man nagsulob unya sa dagway niya gikan sa langit. So kita unya migsuon sa pagbalik sa Dios matupa man nagsulob niya kita migsuon nga dagway niya nga gikan sa langit. Bersikulo 50, isulti ko kini kaninyo migsuon nga ang unod ug dugo dili makapanulod sa ginharian sa Dios, ug ang mga madunot ra dili makapanulod sa mga butang nga walay pagkadunot. So mo ni migsuon ang usa ka matug pa ni Apostol Pablo nga usa kini migsuon ka tinago, no? Nga matug pa ang unod ug dugo. So ang physical man nato nga pagkatao migsuon kini ang atong lawas nun tawhanon migsuon matug pa dili makapanunod. So dili pwede migsuon maka sunod migsuon sa ginharian sa Dios. Ug ang madunot ra dili makapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. So kini usab migsuon ang atong lawas nun tawhanon nga dili mato pa makapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. So
nagisot may igsoon sa espirituhanon nga mga butang o langit nun may igsoon. Hallelujah. Ito pa nga ang madunot ra kini ang physical natong alawas may igsoon. Dili kini mao may igsoon ang mosulod dito sa ginharian sa Dios sa langit. Sa adunay pagkausab, no, adunay pag bag-o, maingon nga adunay pagbanhaw, no, sa mga patay. Sila pagabanhawon sa Dios, hatagan sila, ilisan sila og bag-o nga lawas may igsoon nga espirituhanon, lawas nga langit nun. Mao mo nasab may igsoon kita ilisan ang atong lawas nga tawhanon bisan og dili pa kita mamatay sa maong panahon sa pagbalik sa Dios. Ilisan sa Dios may igsoon ang atong lawas nga tawhanon karon, no, nga atong makita may igsoon sa physical. Ilisan may igsoon og espiritual nga lawas gikan sa Dios. Hallelujah. Kaya mo lamang kini may igsoon ang makapanunod may igsoon dito sa ginharian sa Dios may igsoon. Hallelujah. Mo lamang kini ang makasulod sa laktod may igsoon dito sa ginharian sa Dios sa langit. Ano karon isulti kaninyo ang usa ka tinago, dili kita tanan mga matay, apan kita tanan mga usab. So mo kini may igsoon ang usa ka tinago matapos ni Apostol Pablo na ang tanang mga tao kitang tanan may igsoon. Bisan og dili kita may igsoon tanan mga matay sa pagbalik sa Dios, apan matupa kitang tanan mga usab. So ang tanan may igsoon, dili lamang ang nangamatay pagabanhawon, hatagan sila pag-usab og bag-ong lawas nga langit nun gikan sa Dios, espirituhanon nga lawas gikan sa Dios. Kung dili kita usab may igsoon nga mga buhi pa sa pag-abot sa Dios, kita hatagan sa Dios may igsoon og bag-ong lawas og aron nga kitang tanan may igsoon makapanunod yan ang ginharian sa Dios. Sa kalitso sa kapagpamilok initiog na sa katapusan trumpeta, kaya ang trumpeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanahon nga may mga lawas nga dili na malunod kita mga usab. So kitang tanan may igsoon mga usab kauban may igsoon sa mga nangamatay di sino sila pagabanahon sa Dios. Yan ang maugayod nga takna sa pagbalik sa Dios matupas sa usa ka pagpamilok. So magdungan kita may igsoon sila nga nangamatay, mabanhaw sila may igsoon. Yan ang maong unsa ba usak maong segundo sa maong takna may igsoon. Ug kita usab may igsoon mao usab ang atong pagkausab may igsoon, pagkabag-o sa atong lawas nga ilisan may igsoon sa espirituhanon. Uban kanila may igsoon sa ilang bag-ong lawas sa mausab nga paagi diya sa bag-ong lawas nga mao nga lawas nga espirituhanon. Kita usab may igsoon mausa kita, no, madungan kita may igsoon. Hallelujah. Sa pagkausab kauban sa pagkabanhaw. Kay kining lawas nga madunot ra pag-ilisan unig dili na madunot. So klaro may igsoon atong lawas nga madunot ra. So busa nga kini atong lawas karon may igsoon nga atong giampingan, atong gibistihan, atong gipakaon, atong hatagan og mga pagpanindot, gihatagan og mga bitamina aron nga kadunay nga lagsik o baskog. Kini may igsoon ilisan ra sa Dios may igsoon. Kay kini nga lawas mao kini ang madunot ra may igsoon. Ug kining lawas nga mamatay ra mao kini mamatay may igsoon. Bisan unsaon nato pag alima sa atong lawas may igsoon kita nga tao. Bisan unsa pa ang atong pagkaon, unsa man nga atong nagbantay kita may igsoon sa atong mga kanon aron nga dili kita magkasakit. So tinuod maayo man ang pag-amping sa atong lawas, apan ang atong lawas may igsoon subject gid sa may igsoon sa pagkadunot sa kamatayon. Ug kining lawas nga mamatay ra pag-ailisan unig dili na mamatay. So kini atong lawas may igsoon nga temporaryo matupang mamatay sa matag karon ug unya mamatay ang tao.
ilisan migsoon og dili na mamatay sa pagbalik sa Dios. Ug sa diha nga ang lawas nga madunot ra kay ilisan nagdili madunot. So mo ni migsoon anana sa pagkabag-o sa pagbalik sa Dios ug ang lawas nga mamatay ra kay ilisan nagdili mamatay. Nan matuman na gyud unya ang naisulat nga nagingon ang kamatayon gilamoy diha sa kadaugan. So ato pa migsoon ang kamatayon gilamoy no gidaog migsoon diha sa kadaugan. So ang atong kinabuhi diha sa Ginoo kung naa kita sa Ginoo migsoon ang kamatayon bisan ang kamatayon matupad ni Apostol Pablo sa Pilipos 1:21 kay alang kanako ang pagkabuhi mo sa Kristo ang kamatayon mao'y pagdaog. So kung naa kita sa Ginoo migsoon, hallelujah, ang atong kinabuhi ana-anak ang Kristo. O kung buhi pa kita migsoon, hallelujah, ang atong kinabuhi mao na ang kinabuhi sa atong Ginoong Kristo. O kung mamatay man kita, mao kana ang atong kadaugan. So ang kamatayon migsoon mato pa migsoon hay na ang iyang pagkamadaugon, kamatayon hay na ang imong ikot o hay na ang iyang lala no, ang iyang kagahom sa diha migsoon nga pagailisan na sa Dios ang atong lawas sa lawas nga dili na mamatay ug ang mga nangamati usab pagabanhaw na sa Dios gikan sa kamatayon pagabanhawon sila hatagan sila og lawas dili na usab mamatay migsoon kauban nato. Bersikulo 56 ang ikot sa kamatayon mo ang sala ug ang gahom sa sala mao ang kasuguan. So ang ikot sa kamatayon mato pa migsoon ang lala no, ang kalalas kamatayon mo ang sala. So kay ang bayad sa sala mo man ang kamatayon matupa sa sulat usab ni sa Pablo sa Roma no nga kay ang bayad sa sala mo ang kamatayon apan ang gasang gikan sa Dios mo ang kinabuhing walay katapusan sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Ug ang gahom sa sala mo ang kasuguan. So ang sala migsoon tungod sa kasuguan diha migsoon siya aduna siya kagahom migsoon sa katawhan. Bersikulo 57, apan salamat sa Dios nga mao ang naghatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Mato pa migsoon sa bersikulo 57, apan salamat sa Dios nga mao ang naghatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Kristo. So atong kadaugan diha migsoon sa mga nangamatay o ang pagkabanhaw gikan sa Dios o ang pagkausab sa mga dili mga matay pa sa pag-abot sa Dios migsoon kanang tanan nga kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Siya migsoon ang kinabuhi ug matupas siya usab ang pagkabanhaw. So siya ang tanan, siya ang kinubdan, siya migsoon ang kadaugan. Bersikulo 58, busa mahiniguma kung maisoon, kinahanglan magpakalig-on kamo, dili matarog sa kanunay, magbadagyaon sa bulaton sa Ginoo. Sa nasera ninyo nga diya sa Ginoo, ang inyong pagpangabudlay, dili makawang. Busa sa ato nga pangalaga diya sa Ginoo maisoon. Si Apostol Pablo nagdasig sa matag usa kanato, dili lamang sa mga Kristohanon sa Korinto, kundi dili kanatong tanan. Kinahanglan matupa. Busa mahiniguma kung mga igsoon, kinahanglan pakalig-on kamo. So kinahanglan magpabiling kita migsoon, malig-on diya sa atong pagtuo sa Dios, sa atong pagpangalagad sa atong Ginoong Kristo. Mato pa magpakalig-on kamo, dili matarog. So dili gid matarog migsoon, dili kita magpa tarog no, unsa man ang mga pagsulay, unsa man mga kalisdanan, unsa man ang mga problema nga budangat kanato migsoon, unsa man ang mga alantuson sama sa kapitus, kalisod karon na atong ginasagubang migsoon. Hallelujah. Kinahanglan nga dili kita matarog migsoon. Hallelujah. Unsa man ang mga temptasyon sa atong mga kinabuhi. Sa kanunay magbadagayaon sa bulaton sa Ginoo. So sa kanunay migsoon, kanunay kita migsoon matupa magbadagayaon, kinahanglan nga kanunay abunda matupa kining magmadagayaon migsoon. Kinahanglan nga abunda kanunay migsoon kita kanunay kita nga magapamuhat migsoon unsa man ang mga bulaton diya sa Ginoo, unsa man ang atong mga bulaton sa atong pagpangalagad, sa unsa man nga paagi migsoon nga atong mahibaluan
nga kita makapangalagad sa Ginoo, makabuhat may isuon sa iyang mga bulhaton, sa iyang mga tulumanon, sa tanan mga maayong nga mga buhat alang sa Ginoo. Kinahanglan nga kanunay kita magsuon mato pa magbandagiyaon sa bulaton sa Ginoo. Padayon sa pagsimba, pagpangalagad sa Ginoo, padayon sa pagministeryo, pagpanudlo sa mga pulong sa Ginoo, padayon sa pagsangyaw sa maayong balita sa mga katawhan. Kanang tanan may isuon kinahanglan nga kanunay natong pagabuhaton. Sa nasayran ninyo nga diha sa Ginoo ang inyong pagpangabudlay dili makawang. Mato pa sa diha nga hibaluan nato, nasayran nato may isuon nga diha sa Ginoo, diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo karon. Ang tanan nato may isuon nga mga buhat, ang tanan nato paghago, mato pa pagpangabudlay dili makawang. So dili masayang may isuon. So ang tanan may isuon gikwenta sa Dios. Ang tanan may isuon pagabalusan sa Dios. Ang tanan nato nga pagpangalagad, pagpangabudlay, pagpamuhat diha kani may isuon. Mudawat kita may isuon og ganti gikan sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Ug sa katapusan atong pagbasahon usab may isuon ang sulat dinhi sa Tesalonica. Agi sumpay sa maong gyapon may isuon nga atong pagtulunan karon ang pagkabanaw sa mga patay. 1 Tesalonica 4 versikulo 13. Apan dili among tinguha mga isuon nga kamo dili mahibalo mahitungod kanila nga nangamatay. Aron dili kamo managsubo ingon sa uban nga walay paglaom. Kay maingon nga kita nagatuo man nga si Kristo namatay ug nabanhaw, maingon usab sila nga nangamatay pagadad-on ra unya sa Dios pinaagi kang Hesus uban kaniya. Kay kini among igapayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi nga magapabilin hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita mag-una kanila nga mga nangamatay. Kaya ang Ginoo gyud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan sa singgit sa pagsugo sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang manangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Sa ingon ini kita magpakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Busa paglipayay kamo ang usag-usa pinaagi niini mga pulong. Dalagon ang Dios may isuon siya mga pulong na atong matag-usa na panalanginan sa mga pulong sa Dios. May tungod sa atong pagtulunan karon ang may tungod sa pagkabanaw sa mga patay. Mabasa ng isuon sa 1 Corinto 15 versikulo 42 paingon sa 78 o sa 1 Tesalonica 4:13 paingon sa 18. Nga atong matausa padayon may igsuon magatuon sa mga pulong sa Dios kay pinaagi niini may igsuon sa atong padayon kapagtuon sa mga pulong sa Dios. Ang mga pulong sa Ginoo mao magahatag kanato og dugang kalig-on kadasig sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Samtang makapaabot kita sa iyang pagbalik hantod nga pagkakwaon kita niya may igsuon sa panahon unya may igsuon nga siya mobalik aron sa pagpamanaw sa mga patay o pag usab-usab ng isuon sa atong lawas. Paghatag kanato og lawas nga espirituhanon, lawas ng langit ng kauban sa pagpabanhaw sa nangamatay na isuon diya nga mga katawhan sa Dios na isuon. Hallelujah. Dalagon ang Dios magapalain kanatong tanan og daghang salamat.